Naaman mi toyo diri ato ni vlogoy. Vlogger ba yata. So nanulod mi ni Mind Loves mamalit. Kay sayang og di na to ni i-vlog kay nag-vlogger lagi. Gikan pa mi di ay ani na mainit og sikwati puto dito sa taas sa merkado. Lahos na diri sa yuka. Yes, naami ani sa yuka guys. Og si Mind Loves to na didto, namili na po na siya daraon sa iyang gilantaw. Nangita di ay mi ani sa zipper di ay, oy nakalimot ko. Ang zipper man to ang tuyo namo og kanang straw. Nangita mi ani sa zipper, dapit na ni siya sa school supply. Naglantaw-lantaw ko og asa dapit ang ilahang zipper. Hangtod nag-abot na pud mi diri ni Mind Loves kay perti kadugay na mo nakita ang kuan zipper nara na sa tubangan. Nara jud sa tubangan na mo ang zipper. So nakapalit siya og isa ka kuan set man to siya, dili pwede kuan set na to siya, tapos namili siya anang medyas, magpalit siya anang medyas para pang kuan niya basket. Kay naa naman mi diri itingob na lang unsay paliton, kutob na lang sa mahinumduman namo. Diya na pud mi sa mga kutsara kay magpalit mi og isa ka dasin lang kay kulang na pud amo ang mga kutsara didto sa boarding. Kutsilyo pud ang amo ang sunod dayon gipangita. Magpili pud mi og isa lang ka kutsilyo kay ang amo ang kutsilyo sa boarding perti kagamay. Palit pud mi sa handle kay naa pud mi ilisan. Nangita ko atong stilol nga ako ang napalit diri kay nindot to siya gamiton. Dili gid siya mo taya. Pero murag nahutdanan sila kay wala jud diri. Kay nahuman naman mi og pamili, si Mind Loves dayon ang ako ang gipa bayad sa counter. Pag humana mo dito sa yuka, balhin pud mi ani dinhing ukay-ukayan kay maagian raman lagi. So si Mind Loves na tintal na pod sa ukay-ukay. Sige lang Mind Loves, okay lang yun na. Pangukay lang mayo dira. Ikaw bitaw magbayad. Bitaw sa tinuod lang makalingaw pod ang mangukay. Pero diha dapit wala jud koy gana mangukay. Gipasagdan lang nako na si Mind Loves, bahala na ka diha mangukay Mind Loves. Pero moabot jud ang ako ang gana bitaw sa pagpangukay, di ba? Mamalit jud kog ukay-ukay, mamalit kog kana. Basta na lang jud koy mauyunan, makapalit jud kog mga isa, duha. Kana diha dapit padulong na mi mo gawas sa nagpa-video sad ko ni partner dira. Manan pud ba makita tag kanang naka whole body char. Padulong na mi ana uli, pagawas na mi kay naa naman mi napalit diha sa ukay-ukayan. Mga nindot ang ilang display diha, mga ukay-ukay kana ba. Naglibog mig unsa na siya kay nasagol man siya sa mga foam niya, lahi siya og porma. So amo lang siyang gihapit og lantaw og unsa kay kanil laging maignorante ta char. Pauli na mi ana diha guys. Thank you for watching.